Hello mga idol, mga higala, mga pita. Na ako'y panagandam para sa akong kape karong buntag. Ikan ko sa area. Coffee break na ako karon mao nga nangapi ko karon mabalik dayon sa area. Naali ko sa locker mga idol, mga higala. Mao niya nga mo ang tigumanan sa mga mag-break diri sa locker. Mao nga bawal mga cellphone. Karon ra ko nakagunit cellphone sa coffee break. O nga mga pita, mga idol, mga higala. Kumusta ang tanan? Kaya pa ba nato ang ato ang kalisod diri sa kalibutan? Wa tay mahimo mo nga motrabaho kita para sa ato ang pamilya, para sa mga galastuhon matag adlaw. Mao nga laban lang ta. Bahalag kapoy na. Pero dili lang to na igsapayan tungod kay nanginanglan ta o kwarta aron sa mga bayron nun kada adlaw ug ang ato ang mga pamilya, ang ato ang anak na kinahanglan usab og suporta para sa ilang eskwela. Mao nga maningkamot ta nga baskog ta kanunay aron natay kasukol sa matag adlaw nga kalihukan labi na sa trabaho. Thank you for watching mga idol, mga higala. God bless.